Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Minerva, minyo ug may duha ka mga anak. Niya magpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong kamanghuran. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Unsa ma, manglatog makay birthday ni Lola? O anak, maong ikaw matug kag sayo ron ha, okay? Yes, Mama. Yay! Daghan na ba kag slides dito? O nya, nasay monkey bar. Yay, ganahan ko na, Mama. Maong sige na, katog na. Good night. Good night, Mama. Oh, andam na tanan mga danunon kay mga dito na ta? Andam na, Noy. Nahakot na tanan sa sakinan. Oh, na hala sige. Bugi ka na ta. Ikaw man maoy mo drive sa multicab no? O, Noy. Oh, amping sa pag-drive ha. Narabay mga bata sa kini mo. Asas mama pod. O, Noy. Day, dali na. Excited ako, Mama. Sus ba yan yung bata, uy? Naibaw ko, gabi ipagid kang excited. Doon na ta, Mama. Layo-layo pagid na. Minerva ang bata kupti! Ay! Ang gawa, Noy. Katong nagkabangga ninyo ba? Nag-practice mo day kuno to drive? Mao lagi. Salamat na lang ko nga waray kadaot akong pamilya. Lagi, Noy. Ya, okay naman ka mo ni Team Minerva. Okay lang, Na-check na Miss Dr. Ganiha. Wala may maunsa si Jasa. Salamat yung taon, Noy. Kaya si Mama, nabala ka yung taon ninyo. Birthday rin taon niya ron. Mo nagiingon do nga dili ta mag-celebrate sa gawas. Adto lang sa bahay. Kay basin maong nahitabo ni kay doon na pa unyay mas grabing mahitabo sa unahan ko na. Nipadayon pa ta. Maog yun, Noy. Adto na kita sa bahay ini. Dili ko ganahan kaon. Ay, lami. Unsa ko'y way lami, nak? Favorite man na nimo. May lami, be. Day, nagdaot man si Inday. Puta ng bata, pilian na magkipagkaon. Kana na yung ganahan kayo niya mo imong ipakaon niya. Pero may man bitaw. Kano sa mga na ako gipugos og pagkaon nga di niya ganahan? Sira may moingon nga way lami. Ha? Jasa! Jasa, kaon na dire! Jasa! Asa naman yung bata, Jasa! Jasa, asa naman ka? Jasa! Ni, aram gud kay ka din, Ganihara ko sigig sangtip ni mo, di man ka mo tubag. Jasa! Tubag ko no! Ning mga nangagi, mo ni ako nabantayan sa akong anak, magsige lang siya kinuktok. Kung nako'y pangutana, mutubag siya pero taod-taod pa. Dili dayon makatubag. Usahay, awayan na mo sa kumbana, kay mubo manggod ko pasensya. Mao nang makasab-an yun akong anak. Ilabi na akong oras na stingkaon. Unya matagbaw pa ko pangita niya. Unya, bisag kapila na nako tawkon, dili mo tubag, bisag naarade siya sa duol. Unya. Yun siya mong bata. Inday, hilom na, hilom. Hilom na ha. Da, kung gikasab-an, kapila ko magsikik tawag. Aron mo kaon na. Naares dol, di gyud mo tubag. Sam ka dayo Para ka na lang. Da, umasa na nako dapati uroy. Ako rin gipasabot nga kumutawag gani ko, mutubag dayon siya. Unsa ang pagkasabot kung tas ama sa nimog tingog? Sige na. Ako ni balag mo pagkaon niya. Mahuway lang dito kay basin og ikapoy-pod ka. Sorry, Lord. Tungod sa kamubo sa kong pasensya, nakasabaan ko na hinuon ng akong anak. Pagit ko'y ayong pagkainahan. Minerva! Oh. Minerva, magdali! Nga naman, Ron. Minerva! Ano sa magkahinahitabo? Pong? Ang tawa si Inday, Mura manig nagsisure. Hagi
Ginoo ko! Dong, dadong tadayon siya sa ospital! Naay epilepsy ang inyong anak. Unsa, Dok? I don't know if present ba ni nga behavior sa inyong anak. Kanang repetitive movement, such as lip smacking, ingon man, rapid eye blinking, temporary confusion, ug kanang maghinuktok siya. Ginoo ko. Mao di ay. Dok, sa mahinungdan ani. It could be sa mga kaliwat or naa siya'y head trauma nga nakakos ani. Doon na ba siya history nga na-aksidente siya? Unsa, Dok? Nagkahilakay ko sa kong nahibawan nga naa di ay epilepsy ang akong anak. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, matod sa doktor, pwede ko nga kaliwat ni siya o baka ha na ay head trauma ang akong anak. Wa man sab may mahinumdum nga naa may kaliwat sa kumbana nga naay epilepsy. Pero nakasuway mi nga na disgrasya, pero nagpa-check up man dayon mi adto og doktor. Ug matod pa sa doktor, okay ra mi. Posible ka nga nasayop ang doktor adto ug wa mi niya ma-check up og maayo. Ikaduhang pangutana, doon na ba'y tambal sa epilepsy? O hangtod sa hangtod na gyud ni nga naa sa akong anak? Delikado ba ni? Makamatay ba ni? Dili pa ni makaapekto aron magpuyo siya sa normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Ikatulong pangutana, unsa may angayang likayan aron dili ma-trigger ang iyang sakit? Luwas ra ba nga mo eskwela siya bisag naa siya epilepsy? Unsaon ako pagsiguro nga dili siya mauwawan o ma-discriminate sa eskwelahan tungod sa iyang sakit? Ikaw pa to katapusang pangutana, mahimo ba nga mula pa sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Unsa masab nga pagkaon o lifestyle ang makatabang sa iyang kahimtang? Unsa man po'y mga side effects nga akong bantayan sa iyang medisina? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Minerva. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. O dribas mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal mga problema, ato ni Elin Bathan ang bahala niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, imo to na ko ning basahya. Life is too short. No replay, no rewind. So let us enjoy as it comes. Why rewind eh? Ang mahitabo og karon dili na ni mausab ugma, kalain ng pizza ugma, ha? Ayo pinang ugma na lang ba nga nang kanami tong ang manyana habit ba? Ugma na lang ana, next year na lang ta mag-reunion next year usa ka tuig na diferensya sa imong edad. Next year na lang kumatin sa tong reunion. By the way, kanang magatin og reunion na. May mga uban bitaw, banding na siya, banding ha, dili bullying. Purbida na ko natin ng reunion na unsa ba tong ating usa dito ng bully man. Dili maayo. Ang intelligence sa tao dili lang academic ha. Daghang klaseng basihan sa intelligence sa tao. Dili lang imong grado sa eskwelahan. Daghang basihan. Okay? So ang atong matatampo karong adlaw si Minerva. Minyo ni siya, may duha ka mga anak, taga Cebu City. Wow, musta naman ang mga taga Cebu City, no? Musta naman ang atong mga empleyado diya sa kanhi empleyado. Kaya wala naman siya nang retire naman ng uban, si Joy Alo, Susit Kulina, Malu Bakalan, si Lulu Nietes, ug si musta naman ang taga San Fernando, San Fernando, Cebu, Eric, ug si Lorna Manugas, Samuel Dison Pero, kanang parinti siguro na po sa akong parinti, no? Si Nestor Dison Obra, kapilido na ko ni si Nestor, ug si isa pa ba akong great uban? Balik na ko great ning si mga Baruga family. Salamat kayo Sir Ernie, ha? Patabang mo na ko
decide on sa akong paliton, 45 degrees ba nga pipe or 90 degrees pa. O bilang pahitan eh. Ingultahan ako sa may Bright Century Hardware, lipatan mo lang sir, kung sa mga angle, 45 or 90. Okay, akong gingnan ko, ma'am. Wag ko kalibutan na naman, may pitang tambal pa na kay balo ko, iko doktor ko. May ganit kay na si Ernie Baragan ng tabang na ko. Thank you very much, sir. O mga taga NA Shooting Range, ha? Mga Mayol family, ha? O taga dia sa Argao. Okay? Going back to our sender, si Minerva, ha? Sa maning problema ni Minerva. Unang pangutana, mato sa doktor, pwede daw nga kaliwat ni siya o baka na ay head trauma akong anak. Wala man sad ni mahinomdom nga naami kaliwat sa akong bana nga na ay epilepsy. Pero nakasuway mi nga na disgrasya pero nagpa-check up man mi dito dayon ug matod sa doktor okay ra man mi. Posible kaha nga nasayop ang doktor ato wala mi niya ma-check up ug maayo. So ang imong anak mo ay ituhuan nga na ay epilepsy. No, daghan man ning klaseng epilepsy na ay grand mal sumasa kung may balaan, na absence, na pitimal, nga murag matter of seconds or minutes ra nga bawa kasi mong kagalingon. Ang kanang grand mal, tonic-clonic convulsion nga ang atakihon, kanang makuyapan yun, pila ka seconds or minutes, no? Buwa ang baba, manay kuyaw kayo, dili maayo nga mo drive og motor vehicle or mo kat-kat og taas nga pader. Ang hinungdan aning epilepsy, daghan, no? Head trauma, sa pag-deliver, basig traumatic delivery, dry labor, or whatever, wrong presentation, dili sipalik, o infection. No? Ang pamaagi na mong mga doktor, pagsuta, kung ang usa ka pasyente naabay epilepsy, is amo ni siyang eksaminon pinagi sa electroencephalography. Electroencephalography. Kini siya, lahi ni siya sa electrocardiology, kanang EKG ba? Kaysa kasing-kasing man ng EKG. Ang kanang EEG, electroencephalography, arena sa head na anay mga electrodes nga ibutang depende sa brain waves makita, especially sa usa ka neurologist, mahibal-an kung naabay abnormal tracing ang pag-function sa utok sa usa ka pasyente. So to confirm whether epileptic ba gyud is electroencephalography. So daghang mga hinungdan ani Ma'am Minerva, no? Ikaduhang pangutana, duna ba ni tambal aning epilepsy o hangtod sa hangtod na gyud ni nga naay akong anak? Delikado ba ni? Makamatay ba ni? Dili ba ni makaapekto aron magpuyo siya nga normal nga kinabuhi hangtod nga mudako siya? Naay tambal ang epilepsy. Di kasubo nako nga murag lifetime na gyud ni siya, no? Delikado ni siya kung ang inunta ang aktibidad sa usa ka epileptic nga tao risgo. Balitan mo lagi na mo kat-kat og mga habog ng mga lugar, dili gyud siya advisable na mag-swimming or mo drive og mga motor vehicle, motorcycle ba kuan. Makamatay ni kay he is more prone to meet some accidents. Makaapekto ni siya ang pagpuyo although ma-maintain ni siya og mga tambal. So sa may mga tambal sa epilepsy, no? Daghan, tigritol, no? Carbamazepine, no? May dilantin, may lamotrigine, may dipakot, no? Daghan kayo na yung mga tambal. Mamili lang mo, ha? Mo na sa mga tambal nga akong iresita sa akong mga pasyente nga na mga seizure problem. Ug akong balikon, magdepende sa klase sa seizure, ada grand mal, absence, or pitimal, o mga dili kayo grabe. Ang pinakagrabe ani kanang grand mal epilepsy, no? Ikatulong pangutana, unsa may ang iyang likayan o dili matrigger ang iyang sakit? Maglikay kag kanang mga moving lights, no? Labi na karon Pasko, no? Daghang kayong mga dancing lights sa mga Christmas tree, ha? May mga disco-disco. Abuid lang mayingon anak kay mutotok na siya mga dancing lights o mga lights nga nagtuyok, maka-trigger ni siya og epileptic attack. Luwas ra ba nga mo eskwela siya bisan naa siya epilepsy, pwede ra man siya mo eskwela. Maintain lang sa tambal, careful lang katuingon nako nga dili mag-drive o mukat-kat o muana ng mga lugar nga mag-swimming nga way kuyog. Pwede ra gud pod mag-swimming nalay kuyog nga simbak kung atakihon ay
makatabang, nga di kay magsulo-sulo lang. Unsaon nako pag siguro nga dili siya mauwawan o ma-discriminate sa eskwelahan tungod sa iyang sakit. I-maintain lang og kuan ma'am. I-maintain lang og anti-epileptic nga medication. Akong balikon, naatay carbamazepine, dilantin, phenobarbital, naatay lamotrigine, naatay dipakot. Daghan kay mamili lang ka, ha? Ug pindi po sa imong budget, no? Okay? Ikaw pa og katapusang pangutana. Mahimo ba nga mulapas sa iyang dosage kung malimtan ang pag-inom sa tambal? Unsa man sad nga mga pagkaon lifestyle ang makatabang sa iyang kahimtang? Unsa man po'y mga side effects nga akong bantayan sa iyang mga medisina? Well, naaman tayo recommended dose depende sa iyang weight, depende sa klase sa epilepsy. Wako ka kuan pug pila pug usa ka dako puning kining ingnon ta imong kuano imong anak, iya mga anak niyang nasakit, no? Magdepende, napidepende kay kami mga doktor, we will be guided according to the chronicity of the illness, sa weight, sa gender, mga na, hanggang kuana. Ang lifestyle, kuan lang yun, kanang careful lang. Pagkaon, wala may ginadili, gawas kung allergy, ha? O ang mga tambal, wala may side effect, no? Basta kay recommended dose sa doktor, tumanon lang. Ug makapalta, di wala tayo mahimuad to, succeeding dosage, tumanon lang kung pila may inon ta dosage nga ihatag sa imong attending doctor. Preferably ang doktor ani is neurologist. Ako psychiatrist man ko, pero na ako mga pasyente nga akong gibisitahan og mga dipakot, carbamazepine, mga phenobarbital, na ako mga pasyente ani. Alright, so inot nakasabot ka sa mga speaker ni Ma'am Minerva dinhi sa Cebu City ug ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran.